Walang muntag. Sa duman. Good morning, mother. Pwede nung agro. Mainit sa tagwan. Ito yung kape na eh. Nay, May tablihan eh. panawa. Pisot mo sila? Pisot. Pisot. Saging. Pisot nga saging. Mo, di pa yung saging pisot. Bawa sama ka eh. Pagtawag sa kong. Good morning, guys. Good morning, Juntanan, guys. Good morning. Kuhag sa ninas, Kuya Gay. Lagi tugnaw na. Nagihukas man na nga tugay. Grabing. Alim mo utag gabi eh. Karong buntag. Arang nang katugnaw. Kabuntagan na mga electric pan kay grabe. Gizang alim mo utag kadyo. Majong kabuntagan ni Juntanan, guys. Kamusta mong tanan deha? Anta, okay ra mo dehang tanan, guys. And amping mo kanunay karong panahon na kay grabing inita sa nga tanan. Grabe jud. Lain ka jug init yung panahon na, guys. Di si maadjust at ang lawas. Parang kalain ka jug init ron makadaot. Pastilan. Muni imbis daot patadaan, mga daot patay samot na ugnay mga daang ipamati. Labi na ka ng mga taas mo mga dugo ba. Amping mo kanunay di ka jud taon mo buad-buad sa init. Parir. Ako ray das motor. Ha? Ay, klaro ni Spadir jud. Ako drive, taman na tuunahan. Kamu ikaw ra isa. Ha? Kamu ikaw ra isa. Sa? Sumat namin na. Oo, salig. Sabi, titibin mo. Aliwang. Miat, good morning, Kimiat. Morning. Hala, nalagi pinakan imong mata. Namuha, guys. Yan, ubos isang mata. Haggan, buti ka sa titibin. Guys, way salig si Papa Gabriel na, pastilan. Pantay bitaw na, napay pamatiun, kay na. Naghanang utitid, unsa naman eh. Utitid man ni si Ja. Ya? Hala, di apod. Way salig, bininghang driver. Uy, noon. Sa naman yung naghanan mo utitid ni. Magkagika ng utitid. Nasandig buti ka utitid. Ito na, guys, mato sa may karijat, guys. Hinahinay laman may padagan. Hinahinay ra padagan pa. Kaya man si mo, salig ako mo das motor. Nagabon pa na rin, guys. Nagabon, no? Nagasuka. Pagagabon. Ano pa mga sa suka kadyo, guys? Alas 5 pakapin. 5 kapin paro no. Narami dari sa Agis Highway, guys, kay aron di lubak-lubak agagyanan kay uga tumis pikas agi lubak-lubak man. Bita dari, guys, kay simentado. Di kadyo kuan ba maul-ug di ni Papa Gabriel siminto man. Mas may kasagyanan kay lubak-lubak pa man mo tihad lang kagyan. Kita dari kay ditso-ditso na mag simentado ang kagyanan. Dinamilan na na, guys. Yan na. Damage lagi. Napiyate ko ini. Hala. Nansa man ay ang mga kuan? Palijaw. Hala, rang sayang ag seedlings. Walang muntag. Sa duman. Good morning, mother. Pwede nung agro. Mainit sa tagwan. Ito yung kape na eh. Nay, May tablihan eh. panawa. Pisot mo sila? Pisot. Pisot. Saging. Pisot nga saging. Mo, di pa yung saging pisot. Bawa sama ka eh. Pagtawag sa kong aloy ka. Mula dyan ay ka. Way tuli, nay. Aloy. Ano yan? Ka, dito na ikaw. Dito to. Ito tatay, bi. Ito tatay ka. Nan sa labas. Oh, kamusta sa reverse? Kita mo sa vlog. Ginoo ko. Halahadlakan silang duguan ay mo. Taas mo do. Mo nebe. Dara tatay day. Dara tatay dia. Tatay ka. Tukaw. Amin, tatay. Tay. May suong nas kimiyat, guys. Kimiyat ko ini. Lamlag na. Ini. Sabi dyan sa inuan. Milam ko ni dako na ba? Naman. Ay. Gamatoy yapon. Nama ko kami maes. Karang nunay. Kami maes may way. Mustrol.
Wala, gara ingari naman to kanak ko. Yung mga bukitin, iya. Kaya na kali mo ni? Abog ito kaday. Habog, ilhantay, nakagkuan ang tiil. Abog oh. Hanggang kamot. Yali? Yali na ulit. Kau, pengaduk kuan tupan kau. Agak pana. Ana, may school ka, Anja? Magkuhan may kape, guys. Mga dari may mga pila nanay. May mga pagikan. May kape. Karena majuri kay mais. Kuhan kopi dia. Gatas na ida ko. Kinsa, Inday? Na, gatas na. Sa, kamusta naman mo pamati, Nay? Wala na sakit. Muna inom ko ang buksul. Dari, sakit talaga isahay dari. Tangkaga? Puno kolesterol ko na taas. Taas ko kasi kolesterol tayo resulta to. Dito may kuna. Mari na itablitas nga balik tulo ka buwan. Napay mong gikuan, inom? At tulbas natin nga ni ba? Nato ko sintiris wala ko kay may nasintir wa man ko nangini. Nagbay ko. Muna mong gikuan para sa kolesterol. Oo, kapag ko balik sa kabuan, balik tulo ka buwan man. Ano ba na? Balik tulo ko sa kabuan pa rin na palit. Nagbay ko di ko buo. O balik sa kabuan pa rin palit. Taas day kasi imong kolesterol kay Kasi ito ko rin kanidi. sino. Dato result. Yan na. Oo, sakit. Ako andito lagi, ako kolesterol mo sa akin sa oo, malabihan. Higop na skimyat to, gatas. Kaya pa mo mainit. Oh, Motor ka ay? tawag naman dakuan. Ay! Oh. Para mag-cellphone ang tawag ko. Napitan ninyo guys, lamig ilang kapis nanay kay mais. Corn coffee. Corn coffee pag ikaw ang papagabril. Ha? Ganahas kimyat sa polvoron Kindi? Hmm? Anong kindi? Hindi day na. Polvoron na. Nakaan naman. Hindi mo na ganigay kaan. Makaan makuno na. Diyan magipare sa gatas guys to. Polvoron. Palagay ko sila ganito. White. Wait, pag nga ma. Naman ay milk. Bati. Kala pa sa pigpay. Anay. Istilis sa adlaw. So, umiga. Ang good ka mga tama. Higop pa ng milk. Higop na milk. Tanaw pa ko ganilip. Mastilan. Tungko na mas lamesa. Natambok ka katong itibitas manok. Para bidang itis manok na. Katong hinatag nga ko anay. Sa April. Tagaan ming nanay guys, o passion fruit. Yeah. Yan, maning pasyon kay. Nanami passion, itanam. Yeah guys. Pag makadiyate kayo. Padung ko daris kuan guys, ubus. Kay muli ko daris malbiri ug nabay bunga. Ngadto ko dari pagsanga. May itanem mo to sa bagong bahay. Okay, di Ngadto lamang may bunga guys. Awa may bunga. Ay na di ay pero kuan pa hilaw pa buti ni. Wa pa man may color kuan. Mag-violet na siguro ni color, ano ba? Now di bunga di Na guys, may nagang bunga. Wala di nahinog na. Kakuha agad ko dari hinog guys nga, malbiri. Di kakuha ko. Halang tagak man. Mura. Tagak magbunga harap sa panulihan guys kay sayang. Haratog bunga. Dara. Ito mga nagkulor. Guys. Wala, first time makakagingan Karon pa ko kakuagingan guys. Yung tilawan. Wala, karon pa ko makakagingan guys. Kata ko nung atas ang hugasan, delikado. Pagkanan na doon na hagbeng. Kaya ang bunga, puwaghan. Hinog na ba na yung puwagab? Di pa. Ha? Di pa dahil siguro hinog na yung puwa guys. Tagman. Itong panguha rin maituman. Yapon. Nato na tagak na pud. Pastilan. Dali ramday ko na ingani mabuhi ng nanay. Sangara ko no. Yan na guys. Tilaw ta.
Na dalawa. Hmm. Siguro kan lah. Insa na hugasan sana. Day, zamog day na nagsunod na skimyat ta ning zamog. Magpaliwat mi dari guys. Nga jumigsa nga. Masama. Ito yung gatilyo. Yan guys, nga jumigsa nga. Ito ang mga inusok na itong nanay guys, mga buhi na. Nag-usok po may dari. Magkuha po may mga kay mga iusok. Nga do may mother. Kana. Tamis siya? Wa pa man na matilaw sa ring hugasan. Ang iday ko no guys, karang itim. Itim na ba ni? Kanina. Di rin puwa, hilaw pa ni. Kung ito mo yung ilim na. Karara pa, isa ka puno. Pwede na. Nagkakadugbungas ka pa just guys, ya. Mas mother. Nagsanga-sanga. Ikaw. Maghinay day. Maghinay. Pastilan. Nama ko iring-iring. Iring-iring. Iring ba yun? Sanang iring. Diyan na guys. Diyan na may mulberry. Sa kapuno. Umaning itisok datos. Nata datos bagumbay. Kana na. Tapos pasyon. Natag ni nanay. Tanam-tanam na may itong prutas. Sa hugasan guys. Kaya pakaang kimiyat. Ito muna. Kaya pag ano na sangar na. Nasa nga naman sana. Nalisin na. Nasa dito. Okay. Lahat ko lagi kayo uwasa. Nera. Oh, kanang black. Kanang black. Kanang black. Kana. Habog na kung kasi nga na. Black bagang pananaw. Kaninang kuwan na. Makan na kuhan. Da. Damiin. Suki. Hinahas kimiyat guys. Tanong ka dyan talaga kay ganahag bata. Kanang puwahan. Di pa siguro na mauday. Kanang murag ba ito na kasi siya. Hinong na na. Tanong ka ng kimiyat. Damiin. Malami ko nunay. Ganahan ng bata. Tamis? Ano ba? Sa may lasa? Sa lasa? Sila, wih. Sabi na na. Is. Sabi mo. Duli na. Dami ko ng puwa, ma. Aslom-aslom pa rin puwa. Itong itim mo sa may lasa. Tamis? Tamis dahil kung itong itim. Kanang puwa may aslom-aslom. Vitamin C din ni Day. Mo ko sige giring. Adzaw kay luoy. Luoy giring. Bawo na kayo dyan, may. Maho guys. Dari maho ila nanay. Day, day pagkano day? Tumahoran eh. Day sabaw. Tamis na doon ah. Namis tami dari. Kana tay? Patdan mo nag-apo na. Chalis kita bukid. Ato ara to initon pa. Monica Ubana, guys. Pagpatid nila nanay. Salamat. Nantag na na. Kita dyan kuyaw. Nantayin jo. Aloy, di ba yun na bukong aloy? Mahaw. Mahaw guys. Sabaw dia. Mo da ito. Kaya ning kaon mas papagabril o ginalang. Wala ko dyan pares? Hapit. Ha? Hapit yung parte may gulong hoy. Wala. Sili na duluan. Bawal din po ng bulanghoy. Actually, kung gusto ka sa Mingalan ba? Suka dito tayo kakanta ka. Na. Ano na mga saging na din. Delikado. Daghan ka dyan lagi kag bawal. Daghan ang bawal sa pag-gabril. Kaya mga silo mo na. Kaya daga kakagkuhan. Ay sunog. Ako ng bulang hoy. Kado. Kanan nang ka tayo. Kanan nang kang sinuban. Wala ba na oo. Naghapon na. Daghan na dyan kag bawal. Manglikay dyan ka. Gari ma'am. Basta mga sinunuban. Na nagnilunaw ni nanay niya. Kamuti. Nilunaw. Kan kag nilunaw? Luto ko kasi ka. Di ade puwa de puti nga begas. Luto tay. Haring puwa. Sila ko puwa. Mahaw no. Na. Nang wag na. Namista ka nung? Pagka tay. Musok pa sa tay. Gata. Ang mga kasabang kusulim ng kamote. Ha? Kasabang kulitan ng kamote. Kusog din ng gusto niya man. Ito, manaan mo. Guys, mo uli nami kaya mga kuyas. Nan sana to dito. Yan na, muli nami day. Nila ka ha. Bye-bye. Bye-bye natin yan nabi. Bye. Uli nami. Nabyo. Nami guys. Kay
City na. Babay na nanay, bi. Tanggibitis lupin. Na, stila, nabili nag-amang kuan guys. Agkaroon naman yung siguro bit-bit. Na, nag-helmet po, kusod. Nagihatag ni Brother nga pasyon, na guys. Nay, mo to na mi. Babay na nanay, bi. Salamat sa pamahaw. Tuloy na. Salamat sa inyong pagduwa na mo dari. Ato na may tay. Tanugi to yung mong pisot, nay. Atong pahinugon. Tamis to kaso. Tay, bato na mi, tay. Kay, ang mga laki na to. Asal yan, ha? Ha? Nanakoy bagong bata ugma guys. Nanakoy batang gamay ugma banta dyan guys. Ito na minay, tay. Nong. Tuhan mo. Muuli na mi guys.